Okay. Hello guys. Welcome sa atong vlog. Madto sa Sangay, mangbayad sa utang. Utang sa ating atong mga trabahador. So, let's go. Tanaw sa dato gasolina. Bye-bye. Sangay.
kata dire guys. Go. Kabalik kahapon. Bayad time. $1,750 tanan sa. Nakay pa. Nama ko suklion nga kuan, 75 dali mo. Oo day. So Ano, milasa 75 ra. Mersay 75. War ba ko ikon ba? Ba? Kaigo pa. 1 2 3 4. Saan eh? Wala na. 5. Dito kaigo dong. Ato siya 1,000 lang sa. Base na eh. One, two, three, four. Na? Na deh. Middle size 1,000. 500. Middle size 75. Oh, kabalik di hapon. Okay lang kasawat niya lang. Ah, si LJ. To sila apurat sila ni. Oh, tanong to. Madlock di bayran? Biliba. O kauli gahapon sa'yo. Kasi amo ka na short trail. Bigon. Eh. Naningil po si tititiw yan niya. Ikalik ko ano to pasabot niya hapon na ba sinog. Ina ako ra. Oh, Motor ako. Namat ya. Utoy problema. Sige, sige. Paid na.
dakong dagat. Lubog.
Pasok ah. Basak nih guys, basak.
Ito tanawon. Nani swimming pool. Sabay jeep. Uy, nawala na yun. Wala. Wala na yun siya. Saya na. Ano yung swimming pool din sa una? Villa Cuesta ang pangalan din dito. Villa Cuesta. Inom dumi yan dito sa una. Ay. Ito tanaw nito nito. Ini agianan diri. Ini sata. Wow, lindot lagi nih. Napos diri. Makandog ang mga manok. Hinduta unta oy. May mga manok. Hindi pwede magsaba-saba. So, tanaw sa taas video eh.